labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa nining adlawng Sabado. Iampo nato ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang pangama labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo ang tanan nga nagsigig tabang nato dinhi, ato mga benefactors and donors nga nagsigig pamalit aning ato mga slots nga unta padayon silang makadawat sa mga grasya nga ilang gikinahanglan gikan sa Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan o mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Miqueas. Alaot kadtong mga tao nga bisan naghigda, naglaraw dautan. Inig kabuntag, kun makahigayon na sila, buhaton nila ang ilang gilaraw. Ilang sakmiton ang mga uma nga ilang nagustuhan, ingon man ang mga balay ug ang mga kabtangan. Busa nag-ingon ang Ginoo, batok kaninyo may gilaraw akong dautan, nga dili gayud ninyo kalikayan, aron dili na kamo magpagarbo, kay magkalisod-lisod man kamo. Niadtong adlawa awitan kamo sa mga tao, ug awit sa pagbugal-bugal, muingon sila, wala na kami nahot, kay gikuha man sa Ginoo ang among yuta, gipahat-pahat niya ang among mga kaumahan, ngadto sa nagbihag kanamo, busa, walay usa kaninyo unya nga makadawat og yuta, inigbahin-bahin na niini pag-usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
palayo ka. Nganong mitago ka sa panahon sa kagulanan. Ang dautan nagahasol nga mapahitas-on sa tao nga gisakit. Nga nahimutang sa mga litag nga gigama sa mga dautan. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kahos, kay ang dautang tao nagahimaya sa iyang kahakog. Ug ang daw na namas-tamas wala magtagad sa Ginoo. Ang dautang tao nangandak, dili siya manimalus niini. Walay Dios, maoy katipukan sa iyang mga huna-huna. Ayaw ikalimti ang Kabos. Ang iyang baba puno sa tunglo, kadautan ug limbong. Ubos sa iyang dila, anaa ang binuang ug kadautan. Nagahupo siya aron pagbudhi duol sa kabalangayan. Sa tago gibuno niya ang walay sala, ang iyang mga mata nagabantay sa mga way palad. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kabos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasan kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nanlakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Sa pagkadungog ni Hesus niini, mibiya siya niadtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya aron matuman ang giingon ni propeta Isaías. Ang Dios nag-ingon, ania ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakonsaron ko ang akong espiritu o isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis ni mosinggit, ni mohimo siyag masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang, ni palungo niya ang nagkaawp nga suga.
Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabos. Ya, kining kabos mao ginisagad daog-daogon sa mga arang-arangan. Lingya imong tupad ing naon sa man ka arang-arangan ka o kabos. Pangutan ba imong tupad ing naarang-arangan ka? Mao na diri sa atong unang pagbasa, kasagaran gyud nga maghuna-huna og dautan kani gyud mga arang-arangan. Bisan kunog maghigda na sila, magsige na silang plano. Ang ilang plano unsaon pagpanindot pagyud sa ilang kinabuhi pinaagi sa pagpanglupig sa mga kabos. Mao bitaw nga kita dinis Pilipinas wa kay tamo asinso kaya nga ato mga arang-arangan pulos-pulos ra basa na sila mo ay nagkupot sa dagkong mga negosyo o sa ato mga rindas pangagamhanan. Ang ilang gihuna-huna kasagaran nila dili noon tanan, ang gihuna-huna ra gyud unsaon pagyud pagpalambo silang kaugalingon dili sa pagpalambo sa mga kabos. Sige, laing lingi sa imong tupad ing naningkamot kang mulambo ang mga kabos. Ing na. O, wa na mulingi. Kanabang mga kabos ba, kanang portig yung makaluluoy kay tanan, hapit way balay, hapit way makaon, doon na ba kay huna-huna, nga imo na silang paarang-arangon na congratulations. Kagwagan ni kay huna-huna anang imo ra jung gihuna-huna makatrabaho unta ang akong banag arang-arang, makatigom-tigom unta mi, makakwarta unta mi, makagraduate unta ang akong anak, maayo unta ko ani akong sakit, maka-abroad unta ko, makatukod unta kog akong kaugalingong balay, makapalit ako akong kaugalingong yuta, makapalit akong sakyanan, unyag nanay sakyanan, makapalit unta kog bag-ong sakyanan. Kana lagi atong una-hunaon, ang resulta mahimo tang dautan. Mahimo gitang dautan. Unya ang manimalos nato kinsa man dili katong kabos ang Ginoo nga nahigugma sa mga kabos. Munang ningos Kristo, bulahan kamong mga kabos kay inyo gyud ang gingharian sa langit. Pasabot pinangga kay Ginoo ang mga kabos. Unang dito man koron gikan sa suroy-suroy niya ang among schedule sa paglupad dito sa Manila Airport alas 9:45 kagabi. Nakalupad ni alas 4 nas kaadlawon karon. So abot ko din hapit na mahuman ang rosaryo. Karon wala pa gyud ko ito hang pakaing mata. Higda lang taon ni sa anang lingkuranan murag minanok ba hang kaing mata. Nya unsa may resulta kay ang mga dato kuno mga kinadatuan sa kalibutan nga mo'y nagkontrol sa atong kaning network karon nga dependent na kay taning internet. Microsoft ni bag down tibuok kalibutan. Hasta kuno mga bangko gahapon wa ka-operate tanan gyud nga nagsalig og naggamit ni anang program nga Microsoft. Ni bag down tibuok kalibutan kay usa ra may tag-iya ana. Usa ra sentro. Dinhi nako nakita
Pagkapiligro di ay kay ang mga dato kay karon nagkontrol sa kalibutan. Pwede na ta nilang ingnon, moabot ang panahon, pwede ta nilang ingnon, basta di ni ninyo buhaton, i-shut down ko ning tanan. Pana? Di na managan ang tanang butang nga nagsalig sa ilang gikontrol niya. Sila ra bagi na ning kamot pagkontrol sa tanan. Hapit na gid tanan gikontrol na nila. Hangtod na tingali sunod moingon na sila di na namo patuyokon ang adlaw. Din ana mo ihatag ang hangin kay gikontrol na namo ang hangin. Kinahanglan mo sunod na gyud mo namo kay kun di gani mo mosunod i-shut down ni namo. Sila sa roy ga control sa mga atomic bombs, mga nuclear weapons. Pwede sana silang magsabot ug maingon sundan ninyo kay di kay mo mosunod. Bombahan mo na mo atomic bomb. Hurot yung mo kamatay. Sila may nagkontrol anak karon ang mga dato kani mga gitawag na to mga billionaires. Nang kami dito mga kabos in town, mga hulmigas, portig yung daghanang tao sa airport. Kay nga naman, wa may nakalarga, wa may nakalupad, cancel. Ana, huwat lagi mi dito, hangtod alas 4 kadlawon. Kay lagi, sila may nagkontrol, pero ang nagkontrol ato, naghigda-higda ra, nagkuan na dito. Ana, wa man sila maapektuhe. Kadto, kuan pa lang to, usa pa lang nakaprogram sa internet nga atong gisaligan unsa kag magsabot sila kanang gadasan sa ubang mga programs nya i-blackmail dayon ang usa ka nasod di mapugos tag sunod nila moingon sila ron pananglitan i-implement ginang divorce bill di gay mo implement shut down mo diha awana i-implement dayon ang abortion di gani mo musunod shut down mo awana hagba ta. Testing ba? Sila raman sa to'y gasulti, for sure, atong COVID-19, nga usaman to ka pandemic of fear, dili man ka ito pandemic of sickness, but pandemic of fear. May kayong pagka-promote nga nikurog ang tibok kalibutan o ni-shut down tang tanan. They are now trying to control the world. Kanya gidaog-daog ang mga kabos. Ang kabos ni samot na gyud kakabos. Ang mga dato na to mga leaders sa kalibutan, bisan dinis atong nasod, di nakahuna-huna sa mga kabos, siging padato, siging pahayahay nila. Dagko kay silang budget sa ilang mga activities, hasta ilang kaon tag pila na 20 million ang budget. Perti nilang kusuga mangaon. Si Jesus usasad kakabos sa dinhi siya sa kalibutan, apan sinugo siya sa Ginoo aron paghatag og kaluwasan. Pasabot ang tinuod nga manluluwas magpakakabos gyud. Mao na ang ato mga santos nga nahimong mga manluluwas sa kahimtang sa katawhan sama nila ni Mother Teresa of Calcutta, nila ni St. Francis, St. John Bosco, San Vicente Ferrer, San Roque, San Isidro Labrador o guban pa. Kabos gyud nga kinabuhi ang una nilang gipuy-an aron mahimo silang makaluwas sa mga kabos. Ang mga dato di gyud na kaluwas sa kabos. Kung dato sila daghag kwarta nya matinabangon sa mga kabos, unsa may mahitabo i-disown gina nilang ilang kwarta, magsige na sila ingon di man ni amo pader sa Ginoo man ni amo lang sa ning bahin-bahinon para sa mga nanginahanglan. Moana gina sila sa ato pa kabos gihapon ang ilang kasing-kasing. Igilingay mong tupad ing na ganahan kang mahimong kabos. Ing na ba? Gusto ka mahimong kabos? Di man ka kamutabang sa kabos, gusto ka mahimong kabos? Ana, unya, human ni Kristo nga nagpakakabos,
Wa siya makiglalis sa mga dato. Giplanuhan siyang patyon, igo ra sad siyang mulikay. Pero iyang ipatunhay ang hustisya. Unsa mang hustisya? Ang paglikay anang sala. Ang sala gyud mao'y number 1 nga inhustisya sa kalibutan, ang sala. Naa ganitay sala, magamay og madako, nakakomit na gitag injustice because the world was created by God. In the book of Genesis, niingon diha, He sees everything He has created very good. Ang kalibutan is good. Ang sala mo na'y moguba sa goodness of the world. Mo na injustice ginang sala. Sama anang sala sa pagpangabit. Giguba nimo ang goodness of marriage, inyong covenant. Sala sa abortion, giguba nimo ang goodness of life. Sala sa divorce, giguba nimo ang goodness of fidelity and sanctity of marriage. Kanang pagpakolor sa imong buhok, giguba nimo ang goodness of natural color. Pagkiskis nimo sa imong kilay, giguba nimo ang goodness sa imong kilay nga gihimos Ginoo. Pagguba nimo anang color sa imong buhok, imong naong, imong gipaputi ang brown, giguba nimo ang goodness of kaning gitawag og kayumanggi nga color nga gihimos Ginoo. Pagbalhi nimo sa imong genital organ nga imbis laki ka imong ilisan og genital organ sa babay, giguba nimo ang goodness of your being a man or a woman. Uban pa, pagpangguba, pagpalaygit nimo, giguba nimo ang goodness of your reproductive system. Pag inom nimo pills, giguba nimo ang goodness of your being fertile, of your fertility. Paggamit nimo kondom, imong giguba ang purpose of that marital act. Ug uban pa. No? Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, dili gyud ti kagubon. Ing nasugod karon, di ti kagubon. Aron maanad ta ana ba? Nga di na to gubon ang mga nindot nga hinimos Ginoo, labi na gyud at timano nato ang giguba sa yawa nga mao ang mga kabos. Atong atimanon, dili nato datugan og dugang pangkalisdanan. Di nato kontrolon ang kanindot sa kalibutan, pinaagis atong gahom og sa atong kwarta. Hangtod ang tanang tao muluhod na sa atong tiilan og magpakiluoy. Kung dili gamito nato ang opportunity nga daghan kag kwarta, daghan kag kahibaluan, genius ka, alagad na sa mga taong nanginahanglan according to God's way. Ug mao nay atong gibuhat dinhi simbahan, sige tag baligyag slots nganuman aron makaambit ang atong simbahan sa imo karong gitigom-tigoman. Ano ba ipaambit ba ang imong gitigom-tigom? Ug na kay tinigom diha, ipaambit sa simbahan. Diha nasakay nako sa eroplano bisan sa kahuot namo, ingon din siya, "Pader, sige kog follow nimo." Kuangin siya ning picture yun nako dito galisod in town, haggard na kamig mga mata. Na picture lang yapon, pagkataod-taoran pagdaing naog, tunol siya sobre, "Pader, para na sa slot." Nako, pwede na ka mamatay. Sa kong una-una ba? Nako, may pakawa, pakay tog, nadilid pa, wa pakay kaon, nipalit pa kag slot, ni ano'y saktos tog, di ay sakto kay kaon, di yun mo palit og slot. Congratulations ninyong namalit o mga slots ha. Ako mong taga-update kay taod-taod na batang way update. Ang atong is BF Dag
para sa atong kumbento na natayhalin nga 30,079 ka slots, 29,921 na lang ang nahibilin. Wala ning dako-dako na ang halin, so pakpak ta. Nga naa ni 16 slot challenge, tag 8,000, nakadawat na sa tag 114 ka 16 slot challenge. Nga ang atong katong special slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance para ni Kapilinya de Fatima, MMHD, halina na punta og 4,305 ka slots, 1,695 na lang ka slots ang nahibilin, tag 1,000 pesos per slot. Nya naa ni siya 21 kaning 20 slot challenge nga tag 20,000 na nasa tay 21 ka 20 slot challenge. Ato na sang pakpakan ang namalit niya. Mao ni siya ang atong ginagmayng pamaagi aron mapakita nato nga ninduto nato ang gihatag sa Ginoo nga opportunity. Unya ipanindot nato sa simbahan o sa katawhan ang ato sang mga nadawat nga mga nindot nga mga grasya sama anang kwarta atong itampo ba alang sa kayuhan sa tanan. Dili lang kay sige gitag tigom, siging tigom hangtod matog, sige pagyug hunahuna unsaon nga makakwarta pagyud ko, mahimot ang dautan. Og moabot ko noong panahon matod pas unang pagbasa, mawa na gitay nahot kay kuhaon sa Ginoo ang tanan. Kanus amon na buhaton sa buhi pata. Unya kung di man mahitabo sa buhi pata, ini kamatay na nato, hurot na gyud kawagtang ang tanan. Wa gitay kuptan bisag usa ka buok sinsiyo, ini kamatay na nato. Di na sa ta kang maong mukupot, di na sa ta kang maong mutingog, di na ta kang maong mulihok. Pasabot bisan gani ang paginhawa, dili na nato ang kunon. Malata ra gid ta, mo ending ra gid ta nga way nahot. Pero do na may sumpay langit o imperno. Kana mo ay importante. Mao na didto hukman tas Ginoo sumala sa ato gyung mga binuhatan. Manindog ta. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa Dios nga atong maluluyong amahan sa atong mga panginahanglan pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Moingon kita, amahan kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan, mahimong balay dang panan sa mga kabus ug sa mga nagmaluya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga sila ang nagupot og katungdanang pampubliko, magpatinud-anong mga lagad sa ilang mga ginsakpan diha sa tinuod nga diwa sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga sila kansang kinabuhi sa kinatibuk-an, gitahan ngadto sa Dios ug sa simbahan, magmasaksihon sa ilang pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Ngang uban ang kaluoy ug pagsabot, atong tagdon sila nga nanag-antos og may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami.
nga ang mga nangamatay makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Mapuangoron og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me. At once I will obey. Your love is worth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paglimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manabsab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama, Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanim. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karunong sa taon na sa kamatayon, karunong sa taon na sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento
nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Berhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga gahom. Nya mo lihok raning maong gahom basta mahigugma gid ta sa kabos og dili mo daog-daog sa mga kabos. Salamat sa nahigugma nato sa atong kakabos nga nagsigitag baligyag mga slots. Hinaut unta mo padayon tag pamalit aning atong mga slots, no? Is BF DAG tag 500 pesos, MMHD tag 1,000 pesos. Gamay na lang ning MMHD 1,695. May tag matiwas na ni palit karong buwana aron wala na ni kasunod buwan atong paningkamuta, no? Salamat kay tanan nga namalit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa magtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bitun sa